Unom ka mga mananagat ang na-rescue human na unlod ay lang gisakyang bangka sa kadagatang sakop sa Balut Island sa Davao Occidental. Nagbarog na lang sa ilang naunlod nga fishing bangka kining unom ka mga mananagat samtang ginhapak ang gisakyang bangka sa dagkong balod sa tunga sa laod. Giling girespondihan sa mga personal sa Coast Guard Station Davao Occidental ug Coast Guard Sea Marshal Unit ang mga mananagat dihang nakadawat og report nga dunay naunlod nga bangka. Nakasugat matud pa og kusog nga hangin inubanan sa dagkong balod sa kadagatan. Hinungdan nga nabali ang atubangan nga bahin sa mong bangka. Dihang na-rescue gidala ang unom ka mga mananagat sa Mabila Port sa Sarangani Island ug gilayong gipa-check up sa health center. Gi-assist na sab sila sa Coast Guard aron mahatod sa ilang Pinoy-anan sa General Santos City. Paymangno sa otoridad sa mga mananagat ilabi na kadtong gagmay ang sakayang pandagat nga dili na mulawig sa kadagatan kung dunay mga pagdaot sa panahon. Ang daot nga panahon resulta gihapon sa epekto sa hanging habagat.